Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Mandaue City sa nakit-ang patay sa usa ka lalaki nga gibanabanang 40 anyos ang edad sa AS Fortuna Street, Santa Cruz, Barangay Guizo sa unang adlaw sa bag-ong tuig. Sigon sa kapulisan sa Mandaue, ang lawas napalgan sa kalsada ug walay klarong identity. Ang mga personnel sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga gipanguluhan ni Melissa Cabilao mingon nga ang nakaplagan walay vital sign ug walay mga samad nga nagpakita nga adunay foul play. Ang insidente gireport sa mga personnel ngadto sa Police Station 1 sa Mandaue City Police Office alas 7:30 sa buntag. Atol ning paghikay sa balita, walay kabanay ang miila sa biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.